Si Retired Major General Jovito Palparan na aresto kaganinang kaadlawon human sa hapit tulo ka tuig nga pagtago niini sa mga otoridad. Si Palparan kauban ang laing duha ka mga kauban niini na sikop sa National Bureau of Investigation ug sa Armed Forces of the Philippines sa iyang puloy-anan sa Santa Mesa, Manila. Ang retired general nagtago-tago human gi-issue ang warrants of arrest bato kaniya alang sa 2 charges of kidnapping ug serious illegal detention. Giingong si Palparan ang mastermind sa pagkidnap sa UP students nga sila si Karen Empeño ug Sherlyn Kadapan. Si DOJ Secretary Leila Dilima nibutyag nga si Palparan anaa na karon sa kustodiya sa NBI samtang naguwat sa commitment order gikan sa korte.